Bro, hello. Madunggan ko nimo. Bukid ko gabi ba nakaigit ko sa break bay. Nangulang ko sa imong mga ate og kwan pero panty ra mina, panty ra akong gisuot na. Oh, yuli ra na kugma. Sige, sige. Hello bro, madunggan ko. Oh. Bukid ko gabi bay. Kaigit ko na. Kaulang ko kuan sa imong ate pero wala man gud panty ra available mo tong panty ra na suot. Okay ra, yuli ra na ako sa imong ate ugma. Sige, sige. Bro, hello. Oh, madunggan ko nimo. Ubugi ko bibay. Oh, kaigit-git ko. Oh, nahulam ako si mga ate. Panty na lang, kawa may brief. Hello, bro. Dunggan ka nimo? Madunggan ko? Ah, mayo-mayo. Bro, bugi ko ba niya imo mangod? Gitripan ko si mo mangod ba eh? Gigluhan niya akong lubot. Gigluhan niya akong lubot. Nakaroon din na may bot. Oh, kuha ako sige sa ano, be. Pilit kaya akong lubot na. Sige, sige, sige. Aman. Sige, sige, sige.